Tatanda, bunal. Mga tagpower ni Sodol. O nya, di mo siya mahimo. Kundi pinagis yung tabang. Pag-practice mo daan mga gagay. Di siya sayo nga ruta. Jaging, ano na i-blansya magsunod sa inyo ha? Ryan, wala bulan siya. Hindi ko jaging, berapa yung jaging? May gabi sa tanan di mga ga, another day, another life, another blessing po sa tanan. Karon na ikaw 89 adlaw sa atong 100 day running challenge mga ga. Balik ko na ko og dagan ang katong ruta sa fun run nga atong giapilan diri sa mong barangay. Ang kauban si Idol, ang pinakagwapo nga batignaw. Si Ryan. Sugot ra ka na dol. Pagmana ng mundo. Sugot ra ka dol, ikay pinakagwapo dol. Sa mga di gwapo. Oo, Ikaw leader na mo. Karon mga ga, kay easy lang ta no. Hinahinga lang ta, recover lang ta sa itong mga pamaol kahapon. Kita maglangay, hadto na ta. Dagan nami, wigo. Mabag ni 1 km kapin. Bugdaw na kayo. Sakit kayo kung nga pamaol kahapon. Ay, grabe ka kutas nga ruta gid. Sagkaon kayo. Una lang ta. Padayon. Ni, unam ni dangit dito kayo. Nani dan? Mo ni ang most Awaited part. hapit mawan ki masag pila elevation ani di ko sure basta kay taas gid siya. Tatanda, bunal, kaguli bunalan, wala ko'y tingog, di magkamudagan. Dagan ay daganda. Nalampusan na mo ang most exciting part sa mong ruta mga ga. May recover pa dong sa ato 8K na namin dapit sa 2.1 kilometers. Taas ba? Kuwang pag mga 128 para mahimong 4 nga pabalik 4 na board. 4 plus 4 equals 9. Infinity kanyang dili love. Bay na ko. Kita sa sakit dol. Dire, sakit Danny. Sakit Danny. Dani. Nagpasakit ani niya. Minta ba konsensya ka? Baba. Mga tagpower ni Sodol. Ang katuloy kong challenge no nga umabot og 5K atong balihon. Ang short ibutang sa ulo. Apa dyan ma-realize kay wala pa mo kabot 5K. Nainta makabot Puhon. Kung dili o karon, sunod buwan, sunod pagid buwan, o sunod tuig, mabot kita diha. Balayon na ta. O nya, di mo siya mahimo. Kundi pinagis yung tabang. So tabangi ko ninyo. I-share ninyo ang video, i-like, nya comments mo diha. Tignahan mo ang comments. Og sa dili, pwede na po dili. Kung sanay, pero mas mahigid og inyo kung tabangan. Pabalik namin mga ga. Medyo kapoy, ludagan o gabi. Kay bugno ang hangin. Manood sa mo ang lawas ba? Ang kabugno sa iyang feelings para mo. Pwede doon. Ang feelings. Grabe kasakit. Akong tuhod ha. Dili akong kasing-kasing. Okay na kasing-kasing. Ako di. Naka-recover na. Pwede na po nung kubuon balik. Kubang ngayon na. Okay na nga nay. Kay gwapuhon biya mi. Gwapuhon. Sa mga mapil sa panaran pohon diri sa Barangay Dakit ini August 23. Pag-practice mo daan mga gagay. Para nako lang ha. Lisod gid siya nga ruta kay plusag ka. Nailugsong. Pero moron sagad gid siya. Mag-practice para makapakanda mo tarong. Kay kung ako lay pasultion, di siya sayo nga ruta. Kung kaya ra ninyo di mo practice, nara na ninyo. Kay big naman mo. Finish na mga ga. Medyo kapoy tanong kay gahapon akong pamaol wala pa naayo. Okay ra siya, all good ra siya no. Nakapalit ito bagong sapatos no, dara. Kani siya nga sapatos. So, worth 300 pesos ra siya mga ga. Nindot yung performance, gaan siya niya. Di siya sakit sa tiil. Medyo nipis lang siya no. Kung imong tiil andad sa kanang dili foam ang imong sole no, kanang dili mo bounce sinigdagan, okay ra siya gamiton. Pero if naanad ka sa katong mga sapatos nga bounce sinigdagan, kanang mga mahalo na, murag medyo sakitan ka ni. Pero kung nangita kag budget friendly nga sapatos, ako na i-recommend no. So katong sapatos mga gamot itong gamiton pohon sa atong fun run dire sa atong barangay. Ang susunod higayon, hanggang sa sunod ako nga video. Tuloy mo sa pagsuporta. Kanoy TV, Anoy out. Bunal. See you.